Gipangandaman na sa dakbayan sa Sugbo ang posibleng pagsaka sa kaso sa dengue, din tutukan sa LGU ang mga tunghaan nga posibleng target sa balatian. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gikitakdang tigumon ni Mayor Raymond Alvin Garcia mga frontliner sa Cebu City Health Department ug sa DepEd Cebu City Division aron mahanay ang mga lakang pagpakigbatok sa dengue nga dala sa mga lamok. Giklaro hinoon sa mayor nga wa pa siya nadawat nga report gikan sa City Health sa kaso sa dengue. Hinoon base sa inisyal nga kasayuran gikan sa Cebu City Medical Center nga wa pay natala nga pagsaka sa kaso sa dengue sa Tambalanan. Definitely dili kita musugot ka ng musaka kay ang sunod ana deaths na sad na which we would like to avoid. Gikinahanglan nga molihok na ang Cebu City aron dili mahisama sa ubang dapit sa nasod nga adunay taas nga pagsaka sa dengue cases. Labaw sa tanan tutukan sa LGU ang mga tunghaan nga puno sa mga bata nga posibleng mapaakan sa lamok nga nagdala og dengue. Doon na siya panawagan sa mga mulupyo sa dakbayan. We will be very careful sa atong mga kaso sa diri, and then kinahanglan mo intervene na ang mga kaigsuon na nato no nga kaning mga measures nga, for example, not to keep still waters, all of those measures ato na sa gibuhat nga educate na sad nato balik. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.